Sinata katawag yaw? Ajay kwa, nag-order ti tarong. Alararang. Pa na eh, sige! Salbag kayo. Kakasi nga ng urnong. Hello. Wan. Naburas ko. Mayola inen. Digi Kwan. Order yung tarungin. Jerry, Oh. tuladik mamit aja yung pa-challenge mo giniinang. Nga. Nga martilyo, nga impapukpok na aja ko ha. Ay, ajing pawasay ka. Ay, sige. Tulad mo Kasi ko mamit ni inang. Kita interaksyon na taninang ka parmi punto na ide ori na lisangay. Padasin ta mamit ko giniinang ta. Anday na yan. Nagtalikod. Inang! Ha? Sinata katawag yaw? Ajay kwa, nag-order ti tarong. Ada ko mati pa-challenge ko kanya yaw. Nya. Ati ne, may kita yo atay, Uy. itakip ko din ti matayo atay. Uy. Tapos kailangan ati ne sa ba, mapukpok yaw. Uy. No napukpok yo atay, ada sa ngaribo yaw. Uy. Kaya yaw. Kay me. Sige. Kuku ano kan ata sa nga ribong. Wan, basta mapukpok yo langit ti kwa sa ba. Uy. May katigaro, tagalutang ka matayaw. Ang yogur ka. Iya, Jenny. Hindi sa'yo pala tada cellphone niya. Katikatan niya. Wanan. Awan. Hindi kayo na eh. Ha, sugo kayo. No mapukpok yo ati sa ba, nanyayo di sa nga rebound. Ah, Wen. hindi martilyo ni ah. Sige, pukpukin yun. Alararang. Pa na eh, sige. Alararamihin nyo. Sige, pakas tayo. Oh, diyan, pagsan nyo. Gulaing. Oh, naglaing. Nabuhay. Sige, ingat tayo pay. Pakas dyan, ingat to. Sige. Naglinggigan nang ni Aon eh. Pero hindi nga naburak di sa ba. Say, palag mo. Sige. Ta. Tanong, sige. Ta. Nabuhay. Yay. Kaya dyan sa nga ribo kaon. Mahatain. Sa nga ribaw. Tata. Na? Ay, natadya sa bangay. Yung cellphone ko tinaperden. Awanin Kaya madama tumawtawag ak. Nagsalbag kayo. Talaga nga, nagsalbag kayo talaga. Napanyo pinerdi ta cellphone-an. Salbag kayo. Pagtawtawag ko ataw. Kaya nga balinan ka. Damit sa karibo yun eh. Ano nagti sa nga ribaw? Mananay ata nga. Paggatang ko ti cellphone. Nagngina ta cellphone. Kakaasi nga ng urnong. Paglalakwak ti tarong. Kadarambutan ti gagatang ko ta. Yan ano kata. Nayunan yaw. Salbag kayo. Kakasi nga ng urnong. Kagadaw may kayo toy. Kasta kayo. Sakit ka ba kayo? Laksakay. Kasi tatanong nga ng urnong. Ial-alak ti tarong. Ay pagpukak pagtawtawag ti tarong kadarambutan. Kasta. Kasta lang. Nga mananay ata. Nayunan yaw. 3 mil po ng Ne, gasim ne, madama tumawtawag yung may gumatang titarong. Sano tatapay atuyin? Lakas na Jorder dan. Awanin na. Nanda ka Yung may na kapatid yung mapagtibaray. pinay bagajay. Lakang sangit eh. Nagtoy balay. Taro Kaya ka. banda. Handa ka no, mapantibaraya yun. Taray ka. Ano, bitkat ti sa ngaribo. Kaya nga umanay ata. Kasano garo dahil? Kasano? Gatangan dak. May Mga gatang- mabalin, handak ngay gatangan. Hitid mo pa lang di iPhone mo. Maday! At iPhone mo, At ay pong malatan ah. di na. Laka. Talaga minararamidim tulad-tuladin nakpumi nga may. Matitirik na ni Inang. Laka. Madi. Sangsang inim. Laka. Sano ato? Laka. Katanyo ata. Laka. Laka. Laka.